Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mong tanan diha? Kumusta ka mo? Hinaot ka na ata sa maayong panglawas mga ka-DJ. O karon atong ipadayon ang atong sugilanon, laing sumpay ng atong sugilanon, bagong bayani nga ang sender si Habi, ang maong sender. O sa dili pa ato sa basahon ning comment, day duha ka buok ning comment kay Sonny Soki. Sender gabaan ra ka kadugay sa imong gibuhat. Sender gabaan ra ka kadugayan sa imong gibuhat. Og salamat kayo sa imong pagpaminaw, Sonny Soki, og kang Dads Baskis, hayahay ang kaugalingong amahan. Public hospital ang sakabit kay private jud, sa bagay walay mangilad kung walay magpailad. Salamat kayo sa pagpaminaw, Dads Baskis, sa atong sugilanon, bagong bayani nga ang sender si Habi. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kalimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Naaloy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nas. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani ng Sandang Bagong Bayani. Tulumalaw niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, bagong bayani. Padayon ta karon ang sugilanon nga gipadagikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa nga Happy. Nalain na sad ko ni Mitch, human ko niya sultihi, nga wa kuno ko magpakisusi bahin sa matuod nga status na Laymar. Wala ko mahimutang nga nakunahuna. Nalungsa na gyud sa gugma ang akong hunahuna o kasing-kasing. Nidesisyon si Laymar nga magtipo na lang kay ako raman kahapon ang nagbayad sa abangan sa iyang kipuyan. Gitumanan ako siya. Unya, nakinahanglan siya og dakong kwarta alang sa pagpagawa sa ospital sa iyang mama. Nibalibad na si Mitch ug dili na magpahuwam. Samtang si Papa nakagwasa sa ospital nga wa nagukot problema nga bayranan. May gi-message si Nice ug akong gitawgan pinagi sa video call. Mama Happy, ngano nakabuhat makaanak ang papa, ma? Diin gi ka ng maong picture, Nice. Diin na ni mo nakuha, ha?
nag-add na ko sa Facebook, ma. Gingan lang siya Glamar. Unsa? Siyang itugaan bahin ninyo diha, ma. Magtipon na ko no mo. O dili na ko no kamubalik ni Papa. Anak ayaw pagtuo, anak niya. Gibinuangan na ka ng tawhana. Dili tinuod ang iyang gipanultinize. O kanang picture nga iyang gipadani mo sa messenger, edited na. Ako, pwede na ko ni mo mailat, ma. Pero si Papa Jap, dili, ma. Nice, please. Ayaw nagipakita sa imo, Papa Jap. Please. O ayaw ito ni pabasa ang mga nadawat mo mga chats gikan sa maong tao, ha? Humana noon. Kita na inoon siya, ma. O magaling kayo sa Papa. Kinuo ko. Unsa man mo gibuhat, Lemar? Ganun giingon man ko ni mo ini. Tungod kay ako ka lang may happy. Di na taka iuli pa sa imong pamilya. Unsa? Nanikuro lang ko nga di na kamo magkauli bawg ang imong bana. O gibuhat ko ang tanan. Pinaagi sa imong anak. Masayra nila nga nagtipo na ta din he. Ngano nagbuot-buot mang yung kalimar? May happy eh. Ay nagari-question na nga akong gibuhat ko. Mas nahibaw ko sa akong gihimo. Gimahal ti kalimar. Pero dili pa ko ready nga isalikoy ang akong pamilya. Gimahal sa nako sila. May happy. Unsa magyuday akong papel sa imong kinabuhi, ha? Lemar, nahibaw kang mahal, tika. Nahibaw yung ka, ana, di ba? Apan dili palagi panahon para talikdan ako sila sa hingpit. May happy. Lisod ba ko din ang sabton, Lemar? Yes. Gusto ka? Oh. Lisod ng sabton para sa kong bahin. Og di gyud ko gusto mo sabot. Hello? Sa'yo mo toyo? Jap, I'm sorry. I'm sorry. Huwag sikreto nga dili ka mabulgar. Sa imong gibuhat. Mismo ang imong laki na gyud. May ditugan nga rin mo bahin sa imong pagkamaluibon. Jap, please. Please forget everything and forgive me, please. Maudi ang gibaliwa, minimo, si Nice. Inaday kay laking gibuhi di sa lang nasod. Jap, wala ko maibagot si Agay na kong buhaton. Ang kuno na ako. Na ako'y laing laki din sa abroad. Pero dili na ko kayang magubang atong pamilya. Dili na ko kaya, Jap. Unsay pagtuon ni mo na mo ng imong pamilya? Ha? Unsay pagtuon mo na ako ng imong bana? Dangpanan? Kungan sa imong kontrata diha sa abroad? Jap, please. Please, maluwi ka na ako. Pasaylo ako. Nangayo ka sa akong pasaylo? Samtang kapalami ka diha kaubang sa imong laki? Jap, please. Happy. Kalimti nga may pamilya ka diri sa Pilipinas. Kay kalimtan ka sa bnamo ni Nice. No. Dili ko kamabahimong kalimtan si Nice, Jap. Og dili na ko kaya kayo kong isalikway. Masahilo ako ninyo. Taho lang ko nga na ako ani pagbati. Maong nakasa ko. Unsa? Oh my God! Mitch, wala ko mahibaw sa agad akong buhaton. Hingpit ng giguba ni Lemar ang akong pamilya. Ako, wagid ko magkuwag pahimang no ni mo day happy.
sa manikipati na ko, bitch. Dili na ko kayang mawa na ko si Lemar. Pero dili sa na ko kayang isalikoy ko sa kong bana o anak sa Pinas. Suma, day. Unsa kay tawag sa babae nga parehas nimo? Bati ko nga pagkababae, di ba? Dili ko gusto maka-insulto nimo, day, Happy. Mitch. Nahibaw ka ba? Kung nanong nagkalisod-lisod ka? Tungod kinagbuhat ka manggod og dautan. Karma na day. Gaba. Ang tinuod, hinahinay na kong nahigmata sa kamutuuran. Apan uwahin na ang tanan, kay guba naman ang akong pamilya. Karon pa ko makatukan. Nga mas importante pa din ako ang akong pamilya kay ni Lemar. Always remember, what is sown will be reaped. Dili na ko ni Lemar, bitch. Dili na ko niya. Buhata, day. Basin pa di ay. Og may bisan jutay na lang kaluoy nga nahabilin alang nimo ang imong bana og anak. Dili na ko masubay sa hiwi nga daan, bitch. Muling kawas na ko gikan sa miserable na ko kinabuhi. Focus sa trabaho, day. Aron ipakita nimo si mong banag anak ang imong pagbasol sa dakong saha nga imo nahimo. Og biyain na naslamar sa hingpit. Oh, bitch. Salamat. Daghan gid kaayo salamat. May Happy. O sir man. Nada ba ang kwarta nga akong gikinahanglan? Mao ba? Sige na sila follow up kay gusto nang mugawa si mama sa ospital. Kanang kwarta na lagi paabot. Pila ganito, Lemar? Mukabat og 250. Apil pa sa mga resita nga iyan niyang maintenance. Okay na nang 300,000 pesos. May Happy. Si Papa na ko na ospital. Gipadadaan ako 100K. Pero, nakagawas na. Og napagani sobra ang kwarta nga akong gipada. Ang imong mama na ospital sad. Og dagpada ko og 100K. Pero ingon pa nimo, ni bill out og 250,000 pesos. Pero, nangayo ka og 300K dana sa mga reseta nga palitunon. Oo. Nagsabot na taan ng bahina, di ba? Wa mo sila mahibaw nga nawadaan kong trabaho din, he. Unya? Unya, asa namang kwarta, eh. Ipadala na ako. Pwes, ingnunti ka nga wa ko'y ikahatag di mo, Lemar. Wa! May Happy. Otso'y buot mong ipasabot. Dili na ko, Lemar. Dili na ko. May Happy. Tay paragot. Ano kalikang naingon ana, ha? Nausam ka, oy. Nagsabot na ba yata, ha? Karon ko lang nahuna-huna, Lemar. Nga mas importante din ako ang akong pamilya sa Pilipinas. Unsa? No! Sila ang tinud-anay nga nagmahal na ako. Sila ang tinuod nga nibati na ako, Lemar. Dili ikaw. May Happy, nasayop ka nang imong gipanulti. Ako ang tinuray nga nagmahal ni mo. May Happy, ako. Mahalan ko ni mo kay nagkinahanglan ka na ako. Tugod kay Jablas ka, Lemar. Ang sao naman lang ang imong gisaan ako, ha? Ang pagbayad sa hospital bill ni Mama dito sa Pinas. Asa mo ko nung mangita, anak? Uy! It's none of my business. Sulbara na, kayo mo man ang problema.
Imong gigubang akong pamilya. Busa bahala ka, Lemar. Oh. May happy. Unsa man? Biyaan ko ni mo, gawa ko'y trabaho. Asa ba kong ibayad na ng apartment? Asa ba kong kanon? Huwag isaan akong bayranan sa ospital ni Mama o iyong tambal. Asa mo ko na ko mangitaan? Bahala ka? Dinhi ka. Anhi ka magsugod og bagong kinabuhi, day happy. Daghan gyud kay salamat, Mitch. Niadinis ka na dang great opportunities. Grab it. Dili pa wahayang tanan. Himo ang inspirasyon ng bisan guba na nimong pamilya. Abi ni mo, Mitch. Abi na kong sakit ang mawahan ako si Lemar. Dili man di ay. Hinuon. Murag ni gaan pagkalit ang cross nga akong gipasaan. Luag kayo ang gibati ko sa akong dughan. The Bible says, we've all blown it. We've all made mistakes. None of us is perfect. Obviously, yes. We have all sinned. Just believe. Today, God is saying to you, slow down. Be patient. Do not just run until you hit the wall. Listen, I'm here to help you. Put down the heavy load. Take a deep breath. Reposition your hands. Rest. And then you'll be renewed. Thanks thee, O Lord. Nauwaw ko ni Jap. Papa Sifos. Pasaylo ako pa. Gibasulan na ako ang dakong sanga kung nahimo sa kaminyoon na mo ni Jap. Mo pauli na gadon takos bay. Kay uwaw na kaayo ko gani agyapon din hipuyo sa inyo. Human sa imong gihimo. Apan dili sa musugot kay atimanon jud kuno gihapon ko niya. Nila ni Nice ang buutan kong apo. Tuliron ko na ang dagan sa kong kinabuhi, Papa Sifos. Dili na nakugaw-gawan ang kasagrato sa mong kaminyo ni Jap. Nganong nanawag ka? Unsay mo tuyo? Jap, magpadako kwarta. Gusto kong mapalit ni Nice ang unsa may gusto niyang paliton. Ayaw na. Mayog kita ang negosyo. Maka-afford na ko, anak. Jap.